atong gamiton ang mga hinigiban nga iya gayud diha sa Dios. Tungod sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, dili nato malikayan nga kita masuko ngadto sa isig ka tawo, dili nato kalikayan nga ang ubang mga tawo masuko kanimo. Apan ang gusto sa Ginoo igsoon nga atong gamiton ang mga hinigiban nga iya kaniya, ang mga hinigiban nga iya sa Dios, dili katong mga hinigiban nga iya sa kalibutan, dili kadang mga hinigiban nga iya lang sa atong kaugalingong kusog, kundili gamiton nato ang mga hinigiban nga iya gayud sa Dios. Tungod kay wala gay makapildi sa hinigiban nga gitudlo sa Ginoo sa matag usa ka nato igsoon. Tungod kay gamhanan ang Ginoo igsoon, walay mas labaw nga gamhanan sa Dios. Ikaduhang Korinto 10 versikulo 4 nagingon, ang hinigiban nga gigamit namo sa among pakig-away dili mga hinigiban sa kalibutan kundili gamhanang mga hinigiban sa Dios nga mulumpag sa mga kuta sa sayop nga mga pangatarungan. Igsuon ang maayo di ay nga hinigiban nga atong gamiton kung adunay tawo nga makig-away kanimo, kung adunay tawo nga masuko kanimo, dili kanang hinigiban sa pagkatawhanon, dili ang hinigiban dinhi sa kalibutan, kundili ang hinigiban nga iya sa Dios. Ang mga pulong sa Dios igsuon mao gayud ang atong gamiton. Tungod kay pinaagi ni ana, dili gayud mulungtad ang imong kaaway, dili gayud mulungtad ang buhat sa demonyo sa atong kinabuhi. Tungod kay ang demonyo igsuon mangita gina siya og paagi nga mosulod sa atong kasing-kasing aron pagguba sa atong relasyon ngadto sa atong isig ka tawo, pagguba sa atong relasyon ngadto sa Ginoo, apan igsuon atong paharion ang mga hinigiban nga iya sa Dios. Normal lang igsuon nga kung kita masuko, apan dili nato tagaan og higayon ang demonyo nga mao kini mo penetrate sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Dili nato tagaan og higayon ang demonyo igsuon nga mao na maghari diha sa imong kaugalingon, nga mao na magkontrol diha sa imong kaugalingon, kundi atong paharion ang gugma nga gitudlo sa Dios kanato, atong paharion ang mga hinigiban nga iya sa Dios, ang mga pulong sa Dios, mao kanay pinakanindot og pinaka-the best nga hinigiban nga wala gayoy si bisan kinsa nga makapildi ni ana. Kung mosalig o mulaom lang gayud kita sa Ginoo sa kanunay igsuon, ipataas gyud ta sa Ginoo, ubanan gyud ta sa Ginoo, panalipdan kita sa Ginoo kun atong gamiton ang iyang hinigiban, kun atong iampo og isalig ngadto sa Ginoo igsuon, muhatag gyud siya og kalinaw diha sa imong kasing-kasing og sa imong hunahuna. Tungod kay nasayod ako igsuon, ang kasuko sa tao dili gayud kana normal nga kinaiya sa tao, kundili ang kasuko sa tao diha muatake ang demonyo aron masuko ka pag-ayo. Apan kung ang Dios anaa kanimo, bisan og unsa ang buhaton sa demonyo, dili gayud siya makalumpag kanimo, dili gayud niya maguba ang imong kuta nga mao kanang imong lawas. Tungod kay naa man ang Dios diha naghari kanimo, nagpuyo man ang Dios diha kanimo, og gagamit man ka sa mga hinigiban nga iya sa Dios og dili ang imong kaugalingong kusog. Ayaw saligi ang imong kaugalingon igsuon, dili nato angay nga saligan ang atong kaugalingon. Tungod kay kining tanan, kung magsalig kita sa atong kaugalingon, mapildi gayud kita ug maguba gayud kita. Apan kung ang Dios maghari sa atong kinabuhi, dili gayud kita mapildi igsuon. Tungod kay lig-unon gayud kita kanunay sa Ginoo, hatagan kita niyang igong kusog, hatagan kita niyang maayo nga panghunahuna ug maayo nga kasing-kasing. Maong sa kanunay igsuon, salig ug ampo lang gyud ta sa Ginoo. Tungod kay walay laing maghatag kanatong kadaugan ug nindot nga kasing-kasing ug nindot nga hunahuna, kundi ang Ginoo lang. Amen. God bless sa tanan.